Kayang-kaya kung walay kawatay ha. Mana kung yun kining korupsyon may gala makamatay ni. Kay ang budget doon mga kagalaan sa atong flood control project sa Sugbo, 26 billion. Niini lang 2022 indikin to 2025. Ang pinakataas og budget mahigala sa flood control projects. Tuwa mga kagalaan 7th district. Straight to the Di point. ba nakatingalahan mga sukit di paminaw? Tagad pagtagad rubuntagas to panuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kaya man nga nagahinan og 26 billion ang Sugbo. So kining 5 billion nga matod pa maoy ila mahigalang pag-evaluate. 5 billion ang gikinahanglan aron nga maka pag-ayo sa naguba nga mga infrastructure projects tungod sa sunod-sunod nga kalamidad. Kaya walay kawatay. Straight to the Kining point. mga kawatan mahigala makamatay ning kawatan. Kining kinawatay kining grabing korupsyon. Ato ni tagag pagtagad rong buntagas to man usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya sa 8,000 flood control projects. Ang ghost projects ana hapit mabot og 500. Mga ghost projects. Ang daghan nga ghost projects 2023, 2024 og hangtod ron. So panahon mahigala ni Presidente Bongbong Marcos maoy pinakadaghan og flood control projects nga mga ghosts. Straight to the point. Kana facts na, dili na pwedeng lalison. Unya, wa lang tay himuon ana. Magmika lang ta ang katawhan, okay lang. Bisag nahibaw ta nga mga dunay ghost projects. Factual kana mahigala nga 400 kapin, almost 500 ang mga ghost control projects mahigala nga diin nahitabo ni ining maong administrasyon, okay ka lang.